gid si Lula. Nagpahatod na po, pero niingon na muli. Ay! Oh, hina yung ulo. Hina yung ulo. Sige lang. Amin ko. Pastilan. Muli nito. Muli. Na, hawa. Pagani, hawa. Pagani. Muli na. Kapoy na tabaw. Ay, kay ihatod mo gini mo. So, okay ra kayo. Excited. Ginoo ko gabira. Kahapon pang ka. Umidos kasing-kasing. Oy, ta, oy. Kapalo ka unsay kuan, unsay lagada na mo. Niyagikan kog balay. Oh. Ako nalimot-limot na lang unta ako ba. Gani ang buntag sayo kay nanawag siya nga makinday. Oh. Siya na nagipasagdahan o kuan unsay gusto niya mahitabo. Karon, kami na kung nakalimot ng laba pa ko sus nila di na maging mahimutan. Mo nang ako na lang gihatod. Kabalo ka, gikag balay nag Santa Maria men ang hits. Basyawan. Pagkahuman na pud kay nagko og chiki, ni adto na pud kog Santa Maria kay nagpaingkas ko sa kung bayad sa bunot. Ibili ni mo siya. Wala eh, gidala-dala eh. Gidala-dala. Sa pamadayang akong mga largada sa trabaho eh. Pero at least imong gikuyugan. Unya. Imagine ha, from Basyawan, naglabigar may nga nagpidikap ningon sa muli magkugma lang na kumain sa pabor lang daw bi kay pagay ta diri nga muli na Pagani kaabot, no? Pagkaabot din. So okay na kala. Okay ra. Ayos sige nga. Okay. Ako naman gibriefing dito sa pangutaan na. Daga kay gito mo. Sige.